Ngayong hapon guys, or mayong gabi alas 6 naman. Nagbaha na sa among probinsya karon. Bulan sa Chon 26 siguro ron. 2022. 2023 di ay. Lipat ko. So guys, 28. June 28 ron ay nalipat na sagdo sa pizza. Oo. Okay, tubig ko ay makalabang ani. Muna sa pa sa muang probinsya. Tinakwas tubig daw tayo. Ang mga mais. Gibaha. Ang talong. Ang humay. Dato guys, may humay diha. Gibaha. Ilaw mas tubig. Sulog kayo, dili malabgan og tao.